ABS-CBN News. Mga kapamilya, karong simanahan na buksan ang grandiosong Buglasan Festival sa Negros Oriental. Usa sa mga highlight mo ang heritage booth at ubangan sa Kapitolyo sa Negros Oriental. Si Annie Perez sa report. Nagkapuliki na ang mga manindahay dinhi sa Freedom Park sa Dakbayan sa Dumaguete. Mga bahay kubo design nga adunay lain-laing tema ang gipatukod alang sa Buglasan Heritage Booth Competition. Sama ining sa lungsod sa Gihulngan, makadani sa imong pananaw ang ilahang gamay nga waterfalls nga nagpakita sa ilang Plagatasanon Falls ug ang ilang Hinakpan Hills. May mga humay sa mga bungbong, simbolos sa mga kahumayan sa ilang lungsod. Ang concept na mo karon nga tuiga is unsay mo ang tourist spot dito sa Gihulngan. So nami gagmay mga challenges kay tungod sa mo ang time frame. Ang designer nga si Roberto nagmalipayon sa pagmugna sa estruktura sa falls, labi na nga dunagyoy tubig nga nagdagayday ini. Amon gi paspasan og mayo bisag ulan gani nagpasingubot mi para gid matuman ang amo agyong tumong. Pipila ka adlaw na lang ug mahuman na ang heritage booth. Apan positibo ang mga musalmot nga LGU sama sa Gihulngan nga mahuman ni nila sa di pa magbukas ang Buglasan Festival. Annie Perez, ABS-CBN News.